Sani pangwarta ay. Igo ra ko nagputol ani ako ang rahaonon. Bughaon paginig nako Pikason ayha pa nako ibaligya. Mao na akong asawa way tarbuot kay tungod ani kong trabaho. Ya, pila re halin ani. Yun ani kadaghan. Ug mapikas ni mugamay pa gyud di. Kay may mga taga kay nga uban. Lisura ni pangwartahan. Lisod sa ning mga grado na. Mao na nga agwanta lang kita ning pangabuhi ah. Bahalag ka no, kirmi ka sa paan sa sawa. Lab! Oh, lab, Lab! Paghuwam sa dito kwarta ka. unsa naman yung tao ni ako na may suguon mo panghuwam. Nagtrabaho ako diri na ba ko Unya na lang natin wasa. Kay mora maghapon ka na imong kahoy. Dugay kay mahalin. Paghuwam sa dito kwarta ni Boy Totoy. Kay, na ako beranan ron. Na imo ari ron nga kanang maningil ako. laktod nga pagka-istorya lab. Mas nindot nga ikay manghuwam dito ni Boy Totoy. Kay buhan og dali ra kay pahamon nga naman. Ano man? Boy Totoy mo to siya. Unya og di ka ka pahamon na. Nya, di ka pahuwam nga Boy Totoy nga di ka Totoy ana patutuyan lang sa kapil. Yabag naman ang taon ka ay. Sa man imo ibaligya ari ako ang Totoy nga ikaw ra may mototoy ani. Unsa mo ka? Lagi sa no. Di ako ba akong pamasin kay kapuya sa lang kilay. Ato wala dito, oy, ikabot ere atong kuan, ikabot niya atong maningil, wala ko dire. May nangana ako maka-explicar. Unsa man ka? Sige, grabe Ayo sige reklamo kay wala ra ba kay trabaho ha, manang nangutang lang jud kog ahat ana mga linding-linding diha kay wa kay trabaho. Say ko ipakaon nimo dako ra ba kay kagkamal. Sige sabar ya, sige buhaton ako. Pila ba yung mamon? Kuan dito, kuan kaya ako meron nun sa kuan ron utang 10,000. Pagmam to 10,000 Boy Totoy. Kay mahalin na imong raha. Ato ra po to siyang bayran. Di na ba kabot og 10,000 nga 500 may halin na siya magbayad. Mintos, ay apela na imong bagtak. Baligya. Sige, sige, 10,000. Ah. Ato na kulab. Sige, sige, kay maghuwat ko diri sa kuan ha. Mayuntag makadato akong bana sa kuan rin. Mayuntag makahuwam to siya ni Boy Totoy kay naunsaon na lang ang maningil ra ba nako diri ka tumaldita kayo nga si Ernesta. Upaw, katong bayot nga upaw ba. Patay ako lang suko to no, ako kabayad. Mabumuan jud ko atong bayuta. Pero bahala na lang. Magsalig lang ko ato kong bana. Maghuwat ko ug makadato sa kwarta. Sus, paita ni ako ang maboy. Wa pagitaon mahalin niya. Kinahanglanon kay nako ang kwarta kay nako'y gastuhanan. Paitan ko di maasa kataan. Bay! Uy, Bay, ito ikaw mo gitawag ko. Boy Totoy. Oh, Ano bay? Ikan ganis mong anay. ha? Anay ni? Dili ba yun? Aslodon para ba? Sino na abi na kung anay kay abi kong Totoy kanaan. Wa pa lagi mahalin sa ba kinahanglan ko kwarta. Ayan, maor ko sa tuyo ka na ko mo bay kay Ha? Nagmituno emergency kay ba kay Oh, nga. ikam tayo nagpatanto din muhuam ta ko mo bisig 10,000 lang. O lagi na pero sa man nga nananto na ko amsad mamayad. So nahulali ko nga ako na lang i-ari-ari ang aslodon. Wa pa sa abot ang bupalit. Atay pero na isang sawar ni sugor ba ko niya papahuan mo kay ikaw ko nuran restuan niya. O pa siya niya kini rin baboy mo isiligan niya. Okay, sa matong nang huwam na ko wa pa amsad mo ilis. Mahasa Wa na. dipit sa pahuwam ni mo ni bay. Sige lang bay, ako na itong inuang asawa bay. Oh. Kaya pala utang nga pa na akong asawa, ni bante pa. Ah, tungod sa nasa kalisod panahon nun bay. Mo, lagi nga, ako rin bay, sugo-sugoon na yun. Na sige bay, salamat ka bay. Sige bay, sige bay. Patay. Asal meron akong bana ko pa medyo naabot eh. Abot pa lang to si Ernesta Upaw. Wa to siya naabot. Kuwam baka to siya si Boy Totoy. Mayuntag maka nakahuwam to ni Boy Totoy kay para nakoy kabayad sa atong kuan, bayot. Sa oy manigod akong bana wa mo poy trabaho way poy gando nga mangitag trabaho para lang makakwarta siya ba. Bahala ginagmay, bahala construction nga. Titil-til ang taya. Sus. Ayo. Ay, Oy, kanang ikaw to si Janine. oh ako to yan. Kanang iya ko karon kay ana maningil ako sa imong utang atong imong gi kuan ba? Kuha to sa Lagi ka nang sa umugod ka nang nagbuhat ang kusang bana god yads ka nang ang bana kay hilakaw sa kadiyot kay nangita kwarta. aw unsa man yang gilakaw didto? Nangita lagi siya kwarta lagi nagdukod-doko to siya sa daan ba ug makita siya kwarta ang 10,000. Unya kon pananglit og dito siya kada kwarta di siya kakita. Amo lagi na sa lagi na yads ka nang dili pwede mo pasa ko yads ka nang ug watoy mada akong kwarta akong bana og kwarta ba kasi watoy wato kahuwam. Pas ako be. Sus, grabe no kay kag mga buladag istorya oy nga.
kanang wala kay kwarta. Abin mo kung no, ako'y na problema dito sa amo ang amo. Kay ako may sige sumbal nga. Naghan sa bitapot ka kwarta pwede ra mo ko dito. Tipat please ako dito sa imong amo. Abin mo kung no, tungod kay wala ko madawat-dawat sa kuan kay tungod sa gidugayon na imong utang na akong bra ay na nalaylay na kini kong bra. Hallelujah sa tindawon kay Yads. Oy No. kana. Pero unsa mo ko na Yads nga bisag usaon pa nimo kuot diri sa akong bulsa wa jud koy makuot Yads. Unsa naman ni? Unsa ba to nga ubadugay to kay bawo ka daga pa ikog panilngon ha. Ubadugay to. Ana na lang bi. Ana na lang bi para masulbad ni akong problema. Saon po ni akong bana wa koy gando mangitag trabaho pod. Para mapuslan pa na nako akong bana. Dako undog alho akong bana. Mao ba? Dako to alho akong bana. Unya. Inikabot ato akong bana wa toy da kwarta. Ako na toy baligya nimo. Sige. O ikalay bahala ato nya. Ang ako ang utang nga 10,000 to sa imong amo. Ikaw na bayad. Oh sige oh. Kay ko ano kay. O sige. Yo oh na bay ko maayo ay. Oo, ya kanang hotel og bana diri kay nilakaw pa man to. Inibalik ato diri. Ana, paningla siya sa utang unya ugay ko da kwarta. Ibaw na kaon sa imo baton. Sige masa. Oo. Dako Imo na- kay to galo. imo na- Mga ingani jud ko to kadak ah. Ingon ani ka kadako. Dili pud gamay rasad na. Oh, kamay na din. Oo, mga ingani kadak ka lagi. Ana, inikupot nimo duhaon jud nimo kakamot. Ya di ka ko mo samual ato. Ah, ikaw bahala na yung magsamual ka. Problema na nimo basta dako kay to check alho. Sige ba ako Ang alho ato, balik 10,000 jud to. Allah. Bisa kung sihon pa nako basta Oo. siguro na kukuha niyang Oh, albo. sige. Okay. Ya, at mulakaw sa ako kay para makakuha sa mo, makaplastar mo ba, ha? Okay, magamit ito yung alho ay kabin mo sa kayo. Maganda itong magluyang kong saging. Ako tayo lubok. Pwede na sa sige ha. Huwatangan din ko ba na? Oy, karon ka. Oy, dako na tayong alho ron. Ang iya di ba na? Day, Ay. Oh, toxic. Kinjam ka asa man akong usawa. Ang imong asawa, to na ni lakaw ay kay nangita ko to kwarta kung kada ka kwarta ron ako no kuan ko no kanang ikakuno lay pabayron ko no sa iyang utang. ako ba ba nanguwam gani ko dito kwarta kay iyang gamiton niyo ako pahwama kay ang akong gawama si Boy Totoy. Wa pa ko sa mahal yang baboy kinsam. Ay sige, dawit. Karon ba ay wa man kay dang kwarta. Ay, sige, gawin ba? Ingon siya nako nga. Ingon siya nako kung wa dali kay wa kay kwartang daha. Kanan ko nung alho mo kung ano. Unsa? Imong alho mo Kasi ano? ibayad. Bayad sa ako ang utang Tarong ng na asawa ay ko ba. nga ay ko nga Nga na. ba? Uy, Mangunay magap. Ay, Ay sila mangunay. talakib. laki usay bang tanong nun ako, laki. Wala sa mga kong tutoy. Tapos lang. Ay, disgrasya ang bayot.